ang pagbati nga akong gikamingawan. Ang akong pagbati diha kanimo dili gid nako kapugngan mangita gyud og kapahungawan. Gusto ko nga diha ni nimo muhunga. O gusto ko nga unta kini diha kanimo akong gugma maghatag og pagtagbaw. Sige wa mamaraim. Kining gugmahan walay laing gipangandoy kung di ikaw. Maunang bisan wala pa'y kita, permi na ko nimong gimingaw. Maayo unta og imo nang dawaton kining akong gugma nga talag siya. Kining akong pagbati nga sigir gid akong gibati. Sigurado gyud ko nga gugma gyud ni. E bisan wa pa'y kita, magsilos nako kundo na kay laing kauban nga makita sa akong duha ka mga mata. Wa na. Dili ko motuo nga wa kay gugma. Kay nahimo tang tao tungod sa pagminahalay sa atong nanay ug tatay, mama ug papa. Walay problema og maibog makrash ta. Ato lang siguraduhon nga ulitaw ta og dalaga. Dili unta madani sa mga minyo ug ang mga minyo dili na unta matinta. Aron magpabilin nga mahigugmaon kay wala may bugat nga rason. Gawas lang ana
mangita kag lain bisan naa na ka. Naa ko para sa imuha. Kinsa pa man ang imong pangitaon. Ayaw nagpangitaa. Kinahanglan ako ra. Dili ko ganahan. Nga na ako'y kauban. Gusto kong magpuyo nga mag-inosyara diha sa imong dugay.